hikers, hello. So ana ready na kami para sa among paglutaw sa among John Gabriel 1. So shout out sa tanan diha na nagpaabot kung kanu sa mag lutaw ang among bandong. So si nana kalinaw ang among dagat diri ug tin-osad. Okay, ready na ang among mga sakop, ang among mga tao sa FB John Gabriel 1. So, nag-prepare na mi sa pukot. Okay na yung pukot, kitahi na ni Uncle Libby. Salamat Uncle Libby sa pagtabang, sa pag-asimbol o pagtahi sa among pukot. So, shout out sa tanan mga nangutana kung kano sa ami mag palaod. So, duol na. Hulat-hulat lang. Amping tang tanan mga ka-hikers. Bye-bye.